Gitingbungan na pod sa abokado, mga idol. Unya gimingaw na pod mi kaon. Mao nga namo po mi karon. Hinog? Hinog? Ah, hinog. Kining akong anak, ulit sad kain ni siya. Bisan klaro kayang hilaw, nangutana pag yun siya. Uy, Manicris TV, bisag green na, naam sa hinog ana. Ah, mao gyud ingko pisot kanang gitawag nilag evergreen. Mao ba di ilulubot yo? Sa akong tanaw, guwang lagi kay ning abokado ha. Buwang na dito tinulo. Buwang na, buwang na. Ang abokado, guwang lagi kuno kaayo. Liwat na kuno ni Manoy Chris TV kuno. Uy, Manoy Chris TV, sa tanaw na kuno mo sa unang bata pa ka, gwapo kay ka. Buyag in taon ingko pisot. Martes na baron, basig hubagan unya ko sa itlog hinuon. Ah, Manoy Chris TV, murag ni dako sa tangimong atay. Murag nadaot gina sa tagay. Simba ko in taon lulubot yo. Karon, mga idol, speaking sa tagay, naa may gidang tiki-tiki. Para mamupo mig abokado, kondisyon kuno pirmi. Oy, hala ka pala, hubog ang ginin nyo, Manoy Chris TV. Oy! Pang-energy po na ingko pisot. Unya karon ako na po'y mukatkat, mga idol. Kay pakitunta mo sa akong mga moves kung wala maluma gihapon. Sa unang bata pa ko na problema ang among mga silingan, mga idol. Kay ang ilang sambag kay Mito og Santol amo mang sakon, mga idol. Dili na mo sila pahibawon, among pangawaton. Karon akong bayaw ni bilib na ko, mga idol. Way ko hitay oy. Way ko hitay papay inday inday oy. Tanawa ra puwerte niyang biliba. Pero akong anak naong puting maldita. Asa ka ni liwat? Liwat siguro ni siyang mama. Pero dili na lang ko magsaba kay basig dili ko padulugo niya. Unya karon diring dapit ta hapit ko masikwati, mga idol. Paghilay! Pensa dong ha. Hapit jud ko matagak, mga idol. Kaya nga akong gitumban nga sa nga laya man, mga idol. Maayo na lang gani kay nakakapyot pa ko in town. Ayaw dira pa! Akong anak puting kuyawa kay masiglain na niya kuno iyang papa. Lain na unya kuno mamintana sa amo ah. Endangered na ba yata? Ayaw dira na! Nog! Pagkanaugo na kuno ko niya. Kaysa tiki-tiki, kuwangan na kuno akong gitubil ba? Nog! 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 Muntik na ako doon. Oy, pag-amping Manoy Chris TV, oy, basig maging kwento ka na lang. Ah, lipay gikay si kumpare ingko pisot. Aw, kalgon ginako sila lulubot yok.